seperti naghanang banako nila sa tuwang lugar. Dili sa barangay Brevista, Valencia, Balungag, tanan lugar. Ato ng pamatyon. Ikaw say kamay isog-isog. Musik mayo. Matya. Kita mamatay una na. Suga, laki na. Ikaw, biar. Pag taas mo ka. Nya, kuha ka. Tarong ba? Kuha ka. Suway. Sabi mong kuha mo na. Binabista. Magkagrabe niya na sila diha. Mamatay ta, mapakan ta ha. Mabiskwide ta, mo na yung araw may bawaan na mo na ko. Sunod mo na ko. Ako si moto ng asa na dapit. Kini ako ah. Kita na kung anino aning manakon patay. Ya, kaya. Ato sulbaro na yung problema sa ato ang lugar. Boy Bisya, porta nang gulang Boy Bisya. Dito sila ang loyal lugar na mapit sa pakit. Bosal ko rin. Patay rin. Ako hospital na lang mamatay ta. Hindi na kita kapot sa tricycle, patay na ta.